Hello everyone, good morning. Kumpos Bisaya version sa Bagyong Udit. Sa mga bitima in town sa Bagyong Udit aning December 16. Usa na ko ka bitima, may nalanggani kay gikaloy-an sa Ginoo kining akong payag. Bisan unsa gagamay, gikuhaan lang ni sa atop og napo kasin og nangabuslot. Mao gining akong gibalik sa pagtap-tap in town kung mag-ulan pirmi in town ming matuluan. Title sa Kumpos Bisaya version ay pagkapait sa among kahimtang sa Bagyong Udit. Bulan sa Disyembre 2021, Pitsa 16, mga balay gipangharpis. Niabot man ang bagyo nga kusog gyud kaayo. Ang mga kabalayan gipanglugpad, gipangtikwang. Si Udit ang pangalan sa bagyong kinakusgan. Balay nga simentado, giguba murag gimasong. Musamot yun ang kagutom, gipang patay ng mga tanong. Ang saging ug lubi, gipang tumba naman kini. Ay pagkapait sa kahimtang, giguba ng among Pinoy anan. Ay pagkapait sa kahimtang, ang uban nanulod na lang sa pangpang. Problemas mga tao, balay lisod na pagpaayo. Kay walay pangwarta tungod aning pandemya. Atop nga gipangkanlat, nangaklukot ug nga puslot. Dili naman kini ikabalik sa pag-ato. Ay pagkapait sa kahimtang, giguba ng among Pinoy anan. Ay pagkapait sa kahimtang, ang uban naman din na lang sa pangpang. Ay pagkapait sa kahimtang, giguba ng among Pinoy anan. Ay pagkapait sa kahimtang,
lang sa pangpang. Ano kabait sa kahintang, di guba ng among Pinoy ana. Mao to akong kumpos sa Bisaya version sa Bagyong Udit, ay pagkapait sa among kahimtang ang title.